Pre, oh, utangin sa kong sabon sa tindahan, be. Usara ka buhok. Maligo ka, re. Sige, sige. Madto ko ron. Sige. Ayo. Uy, bawal mo utang ang mga gwapo. Bawal, eh. Uli. Pre! O, pre! Nakautang kag sabon? Ako kautang, pre. Ngano man? Bawal man mangutang. Say bawal, pre, nga. Magpautang man na sila. Kapila na ko sige pangutang diha. Na. Imo tanggingnan nga ako ilang utang. Namo ko nakasuwat, pre, nga bawal mangutang. Say nakabutang ba? Ikari ato, pre, kay basig pautangon ka ba? Sige, sagira. Ako'y ato, be. Nawa. Di na kabalibad ako basta ako'y mangutang. One click na pautang nga, nawa. Nawa lang. Ayo. Uy. Bawal mo utang ang mga gwapo. Sakto na to si pare, day. Bawal gina, eh. Ulit na, goy.